Straight to the point. Kini po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao pa na makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o pizza 22 na. Nganing buwan karon mahigala sa Enero tuiga 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang neto milabayng Lunes, mao na mahigalan January 20, nining tuiga mga sukitig paminaw mao kana ang inauguration na mga higala sa bag-ong presidente sa Amerika nga mao mga kahigalaan si Donald Trump. Straight to the point. Nahimo siyang presidente ni adtong 2016 apan napildi sa mahigalan Joe Biden sa ikaduha unta niyang termino o bibalik karon ang iyang gikabangga mahigala si Kamala Harris og unya human mi withdraw mahigala si Joe Biden og unya ni daog si Trump mga suking tigpaminaw. Sa speech ni Trump, medyo hait-hait yung speech mga suking tigpaminaw. Kadto mga former president sa Amerika natong milabayng Lunes, gimbitaran ni anak ka sports ng US day. Sports sigit sila, no? Si Joe Biden, si Kamala Harris, atol mga higala sa iyang pagpahigayon ng inauguration. Unya, ang mga former presidents, mga kaigalaan, si former President Clinton, former President Bush, former President Obama, Joe Biden, sila. Unya, kinini ang mo ni ang nahitabo kanatong Lunes. So si Kamala Harris o Joe Biden naagad sila, no? Bisa pa man sa init, medyo init ang ilang pinaksiay mahigalag mga issues sa tumilabayng eleksyon. Muragod ang Amerika sa eleksyon, tumilabayng eleksyon kang Joe Biden versus Trump, murag init kayo to. Kini karon nga eleksyon Kamala Harris versus Trump, init sab kayo, murag natakdan sa Pilipinas ang kainit. Pero at least human sa eleksyon, sports. Nanambong sila, yang gipang-acknowledge mga higala, no, ingon sa President Clinton, President Bush, President Obama, President Biden, Vice President Kamala Harris, gipang-acknowledge niya mga sukid tigpaminaw, Pero medyo aslom og mga naong mga higala sa Biden og si Kamala Harris, o ang uban mahigala mga presidente sa dihang miingon si Trump day nga, the golden age of America begins right now. Ang bulawanon ko nung katuigan sa Amerika mahigala magsugod na karon. Mura gipatamaan sila mahigala nga karon musugod na og move forward na. Daghan sa mga higala gipang sulti pa to si Trump mahigalang patama sad sa milabay nga mga administrasyon. Ya kung atong tan-aon, kung atong analisaron sa mga nanambong mga higala nga mga presidente, kani si Clinton, Democrats man kini si Obama, labaw pa nin Democrats. Unya kini mahigala si Biden, Democrats man Remember kana si Clinton, Democrats sa iyang asawa, si Hillary Clinton, mamanay mubangga unta ni Trump. Democrats na sila. Kana si si kini ni ang President Obama, labaw pa ng Democrats. Siya mo nagtuboy ni Joe Biden, sa may nag-endorse Joe Biden. So mga Democrats sila sa upat ka mga presidente karon nga buhi sa Amerika nga nitambong sa speech inauguration mga kagalaan ni Donald Trump. Upat silang buhi, upat ang nitambong, si Clinton, si Bush, si Obama o si Biden, upat plus ang Vice President mahigala nga si Kamala Harris na apod ni ana mahigala usara maoy kapartido ni Donald Trump. Kanara si George Bush. Kaya ang uban pulos man ang mga Democrats. Usara Republican dito mga sukid tigpaminaw. Pero inigpatama mga higala ni Donald Trump medyo ngilingig sa kato yung speech o may butyag si Trump nga hapit siya mamatay dito sa beautiful field of Pennsylvania nga gipusil siya ni tapsing sa andunggan ang bala apan gibuhi siya kay dunay katuyuan ang Ginoo nga gibuhi siya aron paghimo sa Amerika nga great again. Kangilngiga. Ato lang ning agi katawa-katawa kay pag-ingon niya nga gituyo nga gibuhi pa ko sa Ginoo. Bisan pa man og gipusil nako, tapsingan ang dunggan. Naigo man gyud ang dunggan deken, pero gibuhi ko tungod kay dunay tuyo ang Ginoo para nako. Paghimo sa Amerika nga great again. Kangilngiga.
Kadaghan mag-standing ovation ang audience day. Kadaghan na, tindog, pak. Wa mapil tindog si Biden o si Kamala Harris. Ato lagi katawa mga sukit ng paminaw. Pero doon na po yung mga advantages, disadvantages, doon na mga pros and cons, no? Nya si Biden man, si Trump man ni daog, so ato yung respetaran ang mga Amerikano nga si Trump man ni daog, kay hapit man, limang kaday, kabantay mo sa mapa, gapuwa-puwa ang mapa, kay puwa man og kolor mahigala ang Republican. Ang kinini ang matawag nato mga higalag Democrats blue man. Pero kita mo sa mapa sa Amerika, gapuwa-puwa na ito panahon sa eleksyon. Ang mga Amerikano dahil gusto sila nga Amerika mo hatagan og unang priority gyud mga kaigalaan sa ilang presidente. Unya kini si Donald Trump mga sukintig paminaw. Medyo conservative, kini magong Republican conservative og mi butyag gid siya nga di nato kalimtan ang atong pagtuos Ginoo. Straight to the point. Mo ni ang kang Trump mga sukintig paminaw. Og unya mingon na ba si Trump dito nga kuan ang Amerika, mo balik ang Amerika sa duha lang ka gender, male o female. Sa kay reaction sa LGBTQ ano hindi ken. Pero madara man sa siguro basta kay kini ni ang di lang gyud sa mo demand aning kalakiha og mga rights indagana ron nya mo insister. Murag malkansi si kini ni ang Sir Jod aning kalakiha da. Ato ni hatagag pagtagad karon nga buntaga mga sukid ti paminaw. Sa ato paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang masitaran nyo bawate, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.